Dumi, mabali namin. Ada kayo gaya mon, Sherman. Panagkunam kit di No sa bali kiti panagkitam. Saan ba yun? Isungurd ako nga kayo gaya mon dito. San kan ngagdwa-dwa. Tanusan asikati makauna dito siyak. Huwag mat ka di Okay. I'll be living with a jeeplin kagawad duming and take charge again. Andyan sa tinaknakan ti katuganga kita. Gamala, bayam lata. Tahuren niya pa'y taramidan. Gusting tulatan. Angayawan mo tao dito Rogyak kiditek surat. Deadline naman kamkamatik tumanan ti manuskrito. Pa'y text ti Drama Production Center Supervisor. Mayat nga paiso ti maturo ka. Ay. Awan mat nga tatyo may itang oras. Iti parang kaya. Mayat gayam ti agtamdag iti tawa. Presko ti puloy. Ken Special offer, Manong! Tulugan kayo dito! ang sasalupang manan ng itag promo ita. Special offer! Anda kanita sabon, pagpapintas, pagpaseksi. Ay nanyan. Kamawa, Special offer! tisturboreta. Imbis na makasuwarata ka kunak. Ay na. Special offer, Manong! Awanan ti COVID. Saan ba tanawan na kita? Special offer, Manong! Tulugan! Ah. Mangala kayo mo tumitilapok, Karay. Anya ka rin nagtala ko maya, aday. Nagduduma, Manong. Sabon na pagbigos, adapay brief, bra, adapay pagpapudaw ultimo kilikili. Ha? Mabalinti cash, mabalinti 2 gives. Anay. Apa nga? Imburan dismumut na nito nagtilakom. Anay tanday ta. Tapno, makapili ka Ay, ada medyas, brief, kaskadabra, kan underwear ti babae ko nakmanin. Adapay di kuryente nga ilod Adamat may sabit nga electric fan, may sabit lang. Kan, detachable. Kan, adamat di kuryente asilaw. Paypayong nga ada silaw iti pagigaman na. Anyan. Anya ka ta buy one take one nga underwearan. Iso ti uso, Manong. Ngala, gumatangkan. Adan to pay buy one take one alungudan. Anya. Un, Manong. Tilaangan ayat ti saan abay one take one. Kas itinakunak. Mabalin ti 2 gifts nga makabulan lang Nga, itsurana. Amos na nakababati shirts na. Sa nagbabati neckline na. Ay, nga. Kita anak matlatan, Manong. Ay, sorry Nasirit mo samot tan ti banga ti ubing ako nata. Ha? Talaga akas ta ngamin ti panagbadbadok na napudot. Nasiputan mo. Itatangla ko ma. Amo pa yan. Sana ka gumatang adi. Isublim dita plastik anak kabilan na kita lakom. Tama nga adaw man diti barangay hall kat makadisturba. Napanangatan ni Supingaya.
Dapay papanan mi game. Mala daw kami mananakuna. At daman nga tan nasarakan na katutot na titirsi na ni Banay. Wino, nagsarak daman ni di kumarin akas lagbus itingiwat na nagistorya. Special offer tayo dito. Hulugan. 2 gifts. Ni, sa bali mo titimtang. Special offer ka no kan hulugan na Manong, special offer. Hulugan, mabalin. na amo naman timang lamlam yung dayta. Manong ka no ay hehe. Ay, anya ka di dagitala ko madeng. Ay, nagduduma manong. Buy one, take one amin. Kan mabalin ti hulugan. 2 gives, basta adot alaen. Buy one, take one ko na ng siksikamot lang. Nada ko makadwa makat i-buy one, take one ka kuman. Ay, wino, hulugan kan. Eh, kuha. Hehe. Rabak ko kadila. Muka. Rabak ko lang, mit. Nalaka ayat di mapang or iti binalseg. Sige manong. Ay. Imburandis mo mo tilakom di daswilaw. Tapno nawaya kayo ang makapili. Ay, salud. Sariwak ka mo dahil babae. Di na payali ka mo ti barukong nasakit. Agparang ti baywan ti kwan. Ay, doapan ti barukong nasalbag. Ay, salud niya ayat. Nay, apayan manong. Ada ka di. Rugi ti barukong ko. Adda nga rod. Ay, kwa, si ka nga min. Masirsirip ti baywan ti kwan mo. Bayam dita. Uray kat saan mo mata maala? Anya? Alon, pili kayon. Igatangan ni Mrs. Yu. Ada buy one, take one nga underwear. Ay, Ado ti pagpilian nyo. Sabon, kaskada lotion. Dagitoy man dagitoy. ni. Ada pa'y electric fan may sabit lang. Ada pa'y payong anda silaw na. Kasi tinakunak, mabalin ti 2 gigs. Basta adot alain nyo. Ay, kwa. Anyan. Dinalakit di mo tayo susapo. Sumangpito lang tan ni Supingkat masangpatan na kami. Makangigak man na di na oras. Apay gustay. Asido diyan nakashoot ti imol ang nagapo dito. Kun kasla da tampong na. Tayman promo girl. Special offer. Buy one, take one. Hulugan. Mabaling ka no ti 2 gives. No anya lagdan ti mapampanunod da. Awan mangkat kubi din kay. Iso aday ta. Gimata nga kiti lotion kan sabon mo. Ang mga no in buy one take one mo matag. Anya? Kabisado kan gusteng. Nang runa kat kasla nakapikpik short sapay day niya. No anya la di ti madmadlaw mo kan nakita manin. Ay nagapamaya. Maladaw ta ni ti papananta. Na isagodak man iti handasak ka. Kun kay. Ang mumutin day dyan no nagsango kami sa ano na mapot ti saritaan. Anya man ang timbagana wino nagkismisan niya. Apay, panakit-kitam kanyak. Chismusa. Ay, kayat ko asawan. Anya man ang tinagsarsaritaan nyo adwata, uray kala na orasan. At dangarod parikot da kano, jay purok da. Jay purok da kagawad pursyo, kan kagawad tugso. Napay, anya na jay. At da kano, natakawan na ijay. Natakawan mo lang. Anya. In by one take one da. Sinirag dati balay sa dati nakawan. Awag. Mo kakot imay dan nagreklamo di barangay. Nawampay mo't amok. Ado ka no tinatakawan iti flat TV, laptop, cellphone, plasta, kas kada electric fan. Nga. Agpapantang kitigas kas kada kaldero ken stainless nga aklaw. Yay. Di da ka no pinakawan. Ultimo lang dirt. Ayun. Daytan. Nyakit din na yan. Ay, san lang aro may saa? Adudan o kasta? Ay, siguro. Ay.
Masapol nga gronda dagiti tanawd bakit. Madida ito yan. Alangan mo't nga ibaga tayo, dagiti nagbalin a biktima ti gubat, wino anya pa'y dita, wino anya pa'y dita tinagtakaw iti kalderaw. Alangan mo ta, naggapo iti adayo, ti may pelagtakaw dito, may. Iso nga raw, Nakamamak kita, napapampanawon ti balay, ngawan agyan. no sino man dagita ngagbasak-basak dito nagbugsutan, pagbabawian da. Tanong matiliw ko ida, pagbugsutak ida, adi na oras. Laglagi pa yung timbaga. Ang sige bakit? Panak man, di barangay haul. Agyaman na, ta nakapagdagusak dito balayo kagawad. Nakabakasyon nga main dagiti anak may. Kat ninanang ko lang ti kadwak. Sana bali kagawad. At iti advance ko. Ang tayo na ko na, ada sumang patakakadwa. Sige. Basta maanusan nyo lakid di ti kwarto. Un kagawan, sanay kami. Kastoy matla ang ter aramiden mi, numapan kami kadagiti sa bali a lugar. Una, Uray, aglilinatlet kami, basta makatipid kami. una, Amoy mat, masitla ang timalaklakwan mi. day talaga nga. Oray no italaang manan ang nagresume ti kastoy at trabaho mi, kalpasan dantan ni talo taon na pandemic. Bumambangon pa ilang mat dagiti kalugaran tayo. Wen nga rod, Iso basit lang. mabalin pa yan ti utang wino tugids. Basta bang tada iti kagudwa nga advance. Tani, buy one take one lang nga ruden, 2 gives pa eh. Pangalaan da nga iti kasta. Nasaya at no kasta. At dala siguro mat mayat iti dayta. Ngamin, priority dagiti tao ti makan wino taraon sakbay dagita. Ay, unmat kiti ah. Manmano lang dagiti makuna nga adda mabalinda dito'y nagbugsutan. Inaangay ko na ito meeting kas committee chairman ti Peace and Order, tada parikot tayo. Anya day jay kagawad? Di yung kadi pa nadamag, tinapasama ka takaw, iti pork tres. Aman di mo't naghayab na pa iti pulis. Mulit, tinagbugso tang dayay. Agasam, kakaisuna, nagtal na to'y barangay tayo, nga oray barangay nagbugsutan. Wen man. Isa bili ni Chairman Gusteng, agrunda tayo. Ken siputan tayo dagiti baro arupa diti barangay tayo. Manumat nga damay sarong dito ya kabarbaro arupa kagawad. Dagitay lang promo girl, kas kada agitang tanga diti hulugan. Kan agsapsapol iti boarding house, kan dagitay kundi check up kadagiti regulator. Kan dagitay agat-gatang iti butilandok. Iso may, kabarbaro arupa na gijay, kat masapol paliiwan niyo. Kat no aglaklako damat. Kan nagboarding da kano iti balay da kagawad bursyo. Aya, Wan kagawad. oray pa, di tayo langan mo, no anya talaga tirantada. Precaution lang. Anya nga itiyam mo tayo, no dagijay, kat agsipsipot da lang, no agsurveillance da. Ay, matkit di Gusto ka kagawad dumeng. Kas ko marag tag-check up da karag ti LPG regulator yaw. Noon yan tulad ibagbagada ditan. Kunwari kitaan da ti LPG tank ken regulator yaw. Sumragdaratan. Gayam agsipsipot da. Ken kundi damag da no sino ti kadwayaw. Uno mabatbati ti balayaw. Anyan? Ano ti modus dagiti managdakdakas mo nagtatakaw. Ket no sa anak nagbindot. Aday din kasta napasamak, iti kabangibang tayo ang barangay. Manya, nakas
Nasagana kayo kadimot langan kakadwa tanaw. Ay, wan kagawad. Kan amumat tanda giti ka baranggayan tayo ti aramidan da. Ay, kan wan gayam kagawad. Nalabasan mimat dagiti border ni kagawad bursyo. Aginom da. Isaya. Dakitin sa agpapahulugan kan agpapa-special offer dagiti. Kasta? Wan kagawad. Padagasan na kami nga rod ni kagawad bursyo. Nauna ak tinagbain. Saan kumot nga maam mo dagiti kakadwana. Mayat lata kumamot no di magas kabiait. Tapno nero pa am nagiti sa ngaili na. Kumaan niya. San matan kagawad? Nauna ak tinagbain. Tubay. Nasaya atad da ka daw. Mapan kayo kano di purok singkaw. At kano van na nakaparada iti sa angot ti balay da Madam Sonia balikbayan. Anya? Wag. Kas lada kano ti simbro kiti balay da. Ala, terasin niya o. Kadwag dang itatado daw. Nakataray dagiti kakadwa na kagawad. Nakadlaw dansa. Ayan di kagawad bursyaw. Iso tiyag sumpat iti dayto. Adda na panangayab ken kuha na kagawad. Manibrong mo't gayam nagiti border na. Di na nadnadlaw. Isupay ah. Di babae, bantayan nyo ang mga no tumaray. Nakapusa saan kagawad. Nasayat. Sana bale, nayawag kon kadahepe. Ma-checkpoint ni Luganda. Awan mo't sa bali apag naanda rumwar manipon iti Santa Disgracia. Wan kagawad. Addan ni kagawad bursyo. Nasayat. Kaya pinayabanda kagawad dumay. Sumur ka ili kagawad bursyaw. Anda sung batam. Anya, Mabigbig mo, tinakatugaw iti ababa yan nakapusas. ni matlay ka border ko. Uy, ket gaputa border mo, wano border mo ida, mairaman ka maimbestigar. Taamangan no kakunsabos da ka. Kakonsabos nga. Kan apay anak kapusas. Iso ti look out dagiti akyat bahay gang. Anya, ay salbag na ayat. Kunak no agpapahulugan kan special offer da. Sika tinagdagusan da. Isa maimbestigar kamot nga ron, kagawad. Kasi tinakunak, ang mga nuores sika kat kadwada ka. Anya, Awan ita, special offer, boti landok. Nagadong nga style. Nang limlimo dalagayam. anyan. Ne, kitam na kito sumungan. Nagiti kabaranggayan. May raman kalakit na kagawad. Ken sumurot kamay. Karaman ka dito, itadi mo dinuktal no asino nagiti border mo. Ay, awan amok dita kagawad. Awan amok dita. Nang limlimo kayo malagayam nga ay, nagtagtagay na pakmanay. Dumi, mabali namin. Or-oraya kiti sa sangpat ni Rosa. Iridap ko man pala dito sa sofa. Nakapanaw lang aro di tayo, nagsubli pa lang. Ay daw, nagsubli ak nalipata kayong bilay. Pakibanlaw mo man lang na ito na sabon ko iya medyas mo, bilag mo. Magkatag magada, naging katal daw, medyas mo mutdagi dyan. Unana. Ilat ko kita. Inton ko na kita medyas. Mayat tapi manaw ni Rosa. Saan ba't nga tangang subli? Iso nga, ay, malamdaman na ita medyas.
Alright, medyas kumata ko na ni Rosa. Malito, malatirik na. Nagtsak pagustuhan na diya malagtulog ko. Ilungalong tayo ti bayanihan. Isungay-langay ko na ito yung emergency meeting. Naimbag no da makibayanihan, nakadadong tirason wano pambar dagiti tao ita. Ket saan da ang makibayanihan. Ay kada kadakwadan na ano di da makipartisipar. Sigurado dayta. Adun tulat ti saan nga umay. Sadan tupay la sumanao. Bayanihan man ay. Nagsapa rin takot mabayag pa ila ang tinupna bakunada. Urayan niya pa iti sasawan daridan. Awan pagsakitan ti bakrang ko. Basta ilungalong tayo ti panagdaldalos. Tapno maliklikan ti panagraira ti sakay. Tangay awan pa iti sekretarya. Siya kung tiagin ko di notice ti General Assembly meeting. Laman nga raw, Domeng. Saan tumot kami na mabalin ti kabagyan ti chairman nga iso ti ag-sekretary. Mabalin ko man ni Rosa kay. Mabalin na tamot na siya kung tiagaramid ka iti trabaho ti sekretary. Wan chairman, mabalin lang tamat. Sigud mat nga aramid ni kagawad doming dayta nga uray idi chief tanod pailaan. Kaya't mo nga raw, tagbambanduglatan, kat sabali ti agawat ti honorarium, makagawad Domeng. Dahil tala nga. Nimbagla kumaan, ibingayan na kantaw. No, makonsensya. Asan ba't nga isot nagtrabaho? Kitrumbeng la ko mga itid ng tuking ka ti honorarium, mamawat na. Ta isukit nga ron ti agawat. Mabalin mat nga ibagakin ko ana, chairman. Wana, kisayan ti honorarium na. Kas ita, ni manan kagawad duming tag minutes iti meeting tayo. Ala, ore awan daytan. Ay uray pay, naglaingkit din da ya sekretarya. Tasan ngagtrabaho, nga bada honorarium na. Madia, unfair kin ka Domeng. Sigurado, ibagantuman dagiti taon apakitang gilas mandaytan. Nabayag basit nga awan bayanihan sa ita tanaaprobaran a matuloy met lang ti eleksyon no Oktubre sa adda bayanihan ikat sa kampay idi adda maiwaras a food for work iso daytan. Nakam ni tatang nana, bay antay latan. Ket dagiti kagawad ngay. Nagwundalatan hindi nag-special meeting kami. Di pa'y ka trumwar a diktador ni tatang yon, no kasta? Kaslangas niya yun. Yung sa nabali na diktador. Importante mo, pagsayatan mo, di bagbaga na ama aramin. Wan matkit di Ala, tumulong akmat. Umayak tumot makibayanihan. Umay kaminto ka ni Rosa, kang dagiti da dumaakamang ti women's. No dagiti senior, ay saan mo na? Ngala! Sana nagigay sadot kan pilosopo ka barangayan ti panunutin yan. Urita kompleto madagiti barangay kagawad ken barangay tanawd. Mistik yung bagayo kompleto na giti kagawad, chairman. At dado akurang. Nay, nadapay awan aya. Awan pa na kagawad sulpak ken kagawad sarapaw. Nanay, nagloko dan. Ang mga nusan daman ng umayain. Mabali na saan nga umay. Nagtulag dan sa idikalaman. Anyat nagtulagan da. Agabay ti purok nga idaw luwanda. Unton sa kanunong bigat ti panagbayanihan da. Tay sudan ton ti makamoy ti purok da. Ay kasta. Kat nung naglawag ti nagsasarita ni ti meeting. Asapasap ti panagdalos.
May rugay dito sungadan. Agpadaya, dagiti sang kamaysang agbayanihan. Madi ka no ang sanda ka nung agdalos iti sanda apuro. Purok na, dalusan na, kasta ti kayat na. Kasta talaga na. Kasmut la tayo batog mo dalusam. Ay, una yan. Ay, wan, kas jeti kayat nakagawad sulpak kan kagawad sarapaw, chairman. Imbaga na kanya kiti naminsan kat. Ala, ay, sige. Masurot ti kayat na. Ket gaputa kasta, ala, san tayo nga ron ngagdalos iti masakupan ti Purok 3 ken Purok 4. Nga idauluan da kagawad sulpak ken kagawad sarapaw. Ay, wana, makamudan tumat ijayan. Ngam, adumat ti taga Purok 4 country nga may makibayanihan ditoy. Kasano nga daytan, chairman? Ala, di kay madanagan. Nakalista mo tinagnagan nyo. Oray saan kayo ito natumulong, hindi purkyaw. Getap no awan makunan to, dagi jay kagawad yo ijay. Tulungan da kayon ngagdalo si tibatog dagi ti babalayaw. Kaya dagi tay karubayo adimay, ay nalabi. Isudan tumot ati kadwa da kagawad sulpak ken kagawad sarapaw ngagbayanihan ijay purkyaw inton bigat. Unsa, adama dagiti nagtungpal iti bilin. Iso dagiti saan nga imay ita. Di kasi nga roday. Makamudan taw iti purok na. Ala, isardeng nyo pa'y tagbayanihan, tagmerienda kayo pa'y. Agpipila kayo, tapno na ornos ti panagiwaras. Pila. Oh. Mayata! At dagayang wara! Di yung imbagbaga, nakigiddan kami kumamata na nagbayanihan ni Purok 3 kan 4. Anyat amo miditangay. Kundi mo't mabaminsan ay ati bayanihan na nagmimitingan nyo. Kasta mo't mo may. Ay nanasubay. Kasta timbagan ni Chairman Gusting kanya. Alawan, sa bagay, da kami lang kan kagawad sarapaw, tinagtulag, asaan kami ang makigiddan nga agdalaw si Purok may. Ang di da mag-imbaga nga addagayang merienda amay waras. Ayawan pa kibihangan meditan, tana kumilaang mo't dahito kinirusa. Nakumilaang dahito pa nagpamerienda may. No pagarupam, ang nagapu iti kwarta ti barangay ti gastos dito. Saan? Amo may, ang mabisinan dagiti agbayanihan. So dahito imutin ati binayanihanan may, ti agpamerienda. Siguro. Tapno adang tumot mangibutos kini Chairman Gusteng nga kas kagawad. Ken kas tamat. Ken kagawad dumay nga agkandidato a chairman ni Purok may. Agpamirinda kay tupay ni Purok may inton bigat. Ay saanan Italaang magtamuming schedule ti bayanihan. Awan na ba ti budget may? Anya? Ay suama ka mo kay tumutin Parikot mi ayaday ta. Kumura na. Sulbak, kapay namin na di ka nag-idol. Nangagmaw. Husto day ta. Kasi tinakuna ka, parikot yu day tan. Saan me na pariko? Nay. Imbagman, tire, nakibayanihan kagayam itay bigat. Kat aging kayo pa, iti alas 3 iti malaw. Wan, may mayat matlaag no maminsan ti makibayanihan. Naragsak no ado ti agdadanggay. Libre pa iti merienda kan pangaldawan Anya pa iti sapulam. Amuyo ka na no apay ngagpabayanihan nila kay Gusteng. Siyempre, iwas deke, iwas sakit. Kan siyempre, cleanliness. Cleanliness
is next to godliness nga. Ay, saan? Adda nang nangruna makagapaw. Anya kay dayta. Ako siyempre, pakitang gilas ako nada. Tapno butusan nyo kas kagawad. Kat butusan nyo mati manugang na. Ani kagawad dumeng kas chairman. Tapno agarin tulat na dito nagbugsutan. Isumatla adi kay imay nakirago pa nagbayanihan. Di man labanam into eleksyon ang kandidato ka Mark. Uy, ibutos na to Labanak ni kagawad dumeng. Alhagamat naturtirusok mo alumaban kagahwad sulpak. Awan mo amaw. Na, sa kagngirse. Anyat ngirse mga. Ay kwa, makangirsiyak lang. Kaslan to laban tinwang kantiman, tilaban nyo ano kwa. Na, anyat kinunang. Mala, ampas nga rudan, no dakal, ibis sa timan. Salbag ka, tiray. Di nakpagluksawa, ang tamang ano, maparamanan ka. Anya, ay padasam apay bakla ka ay tatutupam ti babae. Na, anya bakla? Saan ka la kumababa? Ito tinisnukan. Lakay, nagrikir ka na umat na kagawad sulpak kan kagawad tere jay sangot istor ni Banay. Naglukon. Babae, tinutupan na kidain. Linayatan nan sa kano atong paan ko ma. Naglanggungan na sulpak. I-report ko man ni kagawad tiri ay opisina takitahid no. Didakkel daya pakadadailan na ito nagkandidato at chairman kano. Lakit di Ay, di pa ilan nga baka chairman. Kastaan, jaramid na. Sino nga iti mangibutos keng kwa na? Anya ko matilaban na kinidoming. Bayam, parikot mo pa ay nauwan to timang ibutos kin ko ana. Nagturad katirosog na. Ay nga mo sa bagay. Agradwar mo tayo nakagawad. Iso nga awan mabalin na no dito maray at chairman. Bayan nyo latan. Karbangan na dayta. Urekat amumot ti aramid na. Gustaw, agibo si termino na nga awan pa'y madmakuna. Ana ilungalong na para iti barangay nagbugsutan. Good morning, Chairman. Good morning. Nyangay, nagbayanihan kayo ni Jepurukyaw. No ijay purok 3 ang naka-assign kanya, nalpasan, Chairman. Ngam no ijay purok 4 nga assign ka ni Sulpak, ay sus, agkay wara ti basura. Apay ngay? Di mo't nagtulag kayo ngagpabayanihan iti Domingaw? Uwan, ngam saan ang nagpabayanihan? Tagsapul kanumot ngamin dagijay taga purok 4 iti merienda. Awan pagpamerienda na. Anya? Day dati rasaw? Amangan ka no ibaga dagiti tao nga agpaspasip-sip no pagmeriendaan na dagiti agbayanihan. Saan ka no akasken ka? Anya? Nagaan na pinget iti plano na amang laban ken kagawad doming iti kina-chairman inton Oktubre a barangay ken SK eleksyon. Rayan niya tar aramidin na. Pulos mo't adi na bakan ni Doming. Sa bagay mo't di awan pa'y itikikit mo't ano idilig kin kagawad doming iti performance. Iso mate. Ay, oresanan nga kampanya ni Doming. Sure Wayne na jayan.
talaga nang ipila kan iti kandidaturam kas barangay chairman kagawad sulpak. Ay, talaga ah. Sayang. Sayang, te. Naturog kalakuman at dapay impigsam. Sa sawan may kagawad tiray. Nasayatan ano ibutos na kanibaka mo. Anya? At dinak man surdoy. Kagawad tiray tadyak to giti tiri-tiron tatangad mo na eh. Sige padahasan. Tadi umdas nga adda pa ka bakam dayta. Anya? Ay, nagadong laki din nga agpaiso ti tao nga ulaw. Na, siyak ti ulaw. Kawamat. No di ka kat ulaw. Nga. Amom lang arudan nga awan laban mo ka ni kagawad duming a kandidato mi iti kina-chairman ita. Limaban ka pailaan. Talagang surdo ka. Gat kalindigak mo day ta? Amok kinitam ko mama nga immo na. Tapakay babain nam laang da ito. Ita sigurado nga itlog ti butos mo. Talang. Aday wanak na kagawad tiray. Nagbasitan, ti pangkit-kitakin ka. No ampas ka la kuma, itay pala pinisit ka! Lakay, napasyar mi amin ang akabalbalayan dito impero a barangay. Naibos mutan dagiti polyetos yung katugangan. Naiwara siya amin ay. Uy, Ay, talaga mo tabiliba kiti alertuya. kasapulan katnay. Iti pa nagpaspasyar may. Nakita min ti problema iti tunggal puro. Anya ti problema. Kagrunan ti cleanliness. Iti launay purok na kagawad sutla. Kuna, kun kahit. Anya tinakita ya problema iti nanang. Jay kanal da. Baradon, jay sinkhole, jay. Alubsutan jay agayos adanaom. Ngagturong iti main kanal. Nagado a basura iti asidad ti balay da kagawad suplak. Adda basit danaom anak ang isngisit. Agapon sa iti lababo kas kadano sa dino di na. Ay, apo aya. Daje kumaati trabahoy no agaya para ti bayanihan. Saan na kano masangaw? Sa ikon concentrate na pa itag kampanya. Staya. Mala, tagahibalin alpa sa hindi pa nagkampanya, agbayanihan tayo langay. Panay, Kaya wala. Gusto kahit. Kasta teramidin tayo. Bumirok tayo ititangdanan tayo. Kitangay awan nga rodan ti waras yu apolitaos kaslag kampanya kayo madlangin na. Iso nga iraman yon naging gaya ayan da supla. Salbag. Nagadulakot tila mo ka na ya. Sabay, nagadupa lang ti pulitos ko adyak na iwaras. Ay, sumaurnong sakma. Ay, manang danak to, di tagi waras yung tunbika. Salbag. Sabay, awan man lat napatay ka. Ay, nagsani iti silod da. Awag mat ni kagawad sarang paunay tao. Balimbing day jaya. Sung batak ma. Kagawad sarapaw. Kumusta nga iti panagkamkampanyam? Kagawad, agbayanihan ti grupo ni Chairman Busting. Makitinulong tayo ka de. Sa pasag, kung tumulong tayo mo tayo dita Sector 3 ken 4. Wala, amin na ta, baya-bayanihan. Bayan nyo pala na ita. Yuray yun amalpas ti eleksyon, tauray siyak to amin ang tagdalaw. Anya, Wan, basta ibutos na ka. Tano siyak tun ti kapitan. Ay, linisak taon ti entero a barangay nagbugsutan. Intun bigatan ti eleksyon.
Ado, ti magagara. Ado mo ti madanaga. Ni nga takagawad supla. Kasladyak mo't makitkitan. Insamot nagkamkampanyan. Chairman! Ay, apo! Ay, apo, mangigigtol. Kamot kagawad sa rapo. Anya day ka. Isumat la di tayo nakitkitan ni Kagawad Suplak na ospital gayam. May 3 aldaw na itan. Kasta? Anya. Dungdung awan kanon ni bakit na idinapan binisita damang teban. Anya. Ha? Ang mga nung kadag ito nga oras, natayan, Charman. Nagmalas mo ta. Di na nauray ti barangay kan iska elections. Ano kasta? Ha? Natagtagay niya pa manay. Domi, mabali namin. Nay, ang tawag ni Tata. Hello, Tatang. Hello. Nakarubat kayon para inton bigat. Saan pa ya? Saan kami makasigurado no matuloy tayo ang mapanag-beach mo no saan? Kanay, ang dakarumot umay abagyaw. Awan day ta. Adayo mo tayo di low pressure. Ijay mo Visayas. Wow, Basta patuloyin tayo tagbiyahe. Nakitulag ako ni Tilogan nga kailangan tayo. Kan nakareserve mo tayo di cottage tayo. Kakaisuna, libre. Tagayim ko dakin kukway tinajay. sige nga ro, Tatang. Tay sagana ko lang tirumba nga may sagana. Awan. Kinuan kaya, hindi kaya agluto ni Tibalon tayo. Anyat kanon tayo nga ro ngay, no di tayo agbalawon. Dumagas tayo to, ni tinaluto ang makan. Taro ti magatang ang makan, yay. Ay sige nga ro, Tatang. Oh, sige. Masapa tayo. Awan na na bagyong impagpagan. Bye. Bye, Tatang. Nakaturugan ni Rosa. Saan ko naringan? Ibagag tulad tanin to ng sapat yung nyawag ni Tata. Maturog ako mo tayo. Sakit naglamin ita. Pebrero pa ilag. Ay, anya laki din aya dagiti tao. Di dala makaururay mo. Asino man yan ayada kita asa na makaururay lakay. Imbis kat nga agidakan ta makainanakan. Kanyakit idayang mo dumam dita cellphone mo Dagiti man reklamador itinaldaw ang mapaspasamak. Sapsapulin da dagiting karkaray dagiti nagtugaw ng opisyal di gobyerno. Day taman ti pakasikuramon. Makapasuron nga road. Anya nga road ti maramidan. Lukas ti nga road ti sitwasyon. Ayan dan dagiti karkarida di nagkamkampanya da. Kunkunada. Kas kalagdada mo kadagita. Gagangay mo't daytan nga ibaga dagiti tao kalpasan ti eleksyon. Pudno dayta, ngem di dala makururay ko nakmanen. Huwen matjit di ngem gagangay daytan iti tao ko nakmanen. Nang runa kadagitay marigatanen iti panagbiagda. Nagpaiso dayta, tila pagpabasulen dan, win pagpabasulen ti daddo maditan no agbisinda. Ngarod di da maamires, aga pumudlat kinasadot da tigapuna. Mang namnama dalat manabtuogan. Hay sa bagay, kaadwan kadagiti tao tay sumanao. Takas ti tao nagbisin, agandar ti dila. Sao imbis ati panunot ti agandar, ta panunuten no anya ti solusyon di problema. Kas madla dagitay adda sa gubanit
Dagitay ado tiriklik na anda sakit ti bagbagi. Ado mat dagitay mga lilaw. Ado dagitay mamati kadagitay impostor nga agag-agas. Kesyo na birtot nga agas ti bagada nga agas dagita asaksakit. Awanen dan ti kabaalan dagiti doktor. Wen, may sapay dayta. Umadon dagitay ruruot dita ama disdiskubre da ana birtud na makaagas kano. Gayam ay dagitay bulong ti kamuting kahoy, bulong ti lukban, bulong ti konformidita na bulbulong ti nagtubo dita igigit ti daldalan. Uray igid ti pagbabasa ita ti nagtubuan dagitay bagbagada na birtod. Mamati mo't latan tay agag-agal ayat nalapiman na limbagan. Ay, awan ladi. Ado nga minen, ti tumaod mo't ama sisirib. Ngam, nasirsirib pa lang nga dayo mo't adagitay politikaw. Dagitay nangangato nga opisyal. Fuera de los buenos lakay. Adot nagkarkari ti pa nagkamkampanya nga agaramid day ti pagimbagan dagiti umili. Kat nagimbag kuman no amin akarikot saan nga itayab ti kalay ayan. Iso may kaslatay ko na ng pasiminto na tay tambak. Ay kaslakas ta nga ti panunot ti kadwan kay. Kang runaan ti maipapaniti presyo dagiti gagatangain. Ado ti proseso sakbay ama ibaba dagiti presyo. Kang runaan dayta bagas. Siyempre makitan to kadagiti sumarsarno a panagaapit. Inot dayta. No, may pababapay Katwan. Ay nalakay. Uray na babalat na gadalak, maawatak dagita. Kasta kumamot kat ti panunot ti daduma. Dayta matidaya waking kabakit. Nawada ti panakaawat mo. Malaksid lay ti may sabana. Oh, anyamot dayta. Dan sa tiks ko. No, may papaniti kinataer konti saritaan. Sa balin ti turong ti utek mo. Na. Babairo akla adago sinno ko. Agpay sumal. Oh, magidam. Kumsenti sabot-sabot ti utek mo. No ti kinataer ko ti tapik. Ay ngumala. Sanak mo't kat nga gintataer no ko. Talaga lang na taer da tao iti panagkita ti daduma. Mabo. Naturturog ti saritaan nun. Naglalaak mo ti naturtalanggot ang tantot na namurmuraya na ka. Sige tayo nakpilitin ti maturugan. Ang talanggot ang kalataditan. Hindi ka pa'y maturog mo. Di na maakil dun. Isot kinayat na. Ay anyan ni Suping. Masuron manin. Ang husto matkitde de punto. Ngam gagangay iti tao tay aga-appreciate kan mamati iti kinasirib iti pada na ataw. Ti fake adu dagitay manangalilaw. Ay makaturturog ak meten. Nih, salbag. Tadamang bugaw. Hello. Tano do ko? Anya? Rabrabe? Adamang sapol kanyak di ta outpost? Masikog ka de? Nasaya at ano buyong naladay ta. Ibagam nga ipabigat na nuanyaman ti baga na kanya. Awan. Maturog ka no pa ni chairman kunam. Awan. Isalbag day ta. Mangpuyat kiting. Sige babayan. Ay. Anya nga taabirtod di aday ti dayjay. Tarabrabi iya sa pulin na. Bayamon.
Uray kat buyungan sa kanulaang mo't sana masikog. Yay. Tila malablabid ko. Inakatagidan ta mga turugan na ko ni Soping. Nagsubling kay babae kung saan mo't anak kauray, chairman. Napanan na nga'y. Nagawid siguro na. Mabisina. Ana mo't itaya, pinisil na, tibuksit na. Ang mga na pamot na mudpod dita isto dita bangir ti kalsada. Ay, wun nga ta. Diyak mat nga minon siniputan no sa dino titinurong na. Sana bali. Agsublinto nga ta. Ngam awan imbaga na agagara na aya. Ay ulaan ka no, ti pangibagaan na. Mas dawak nga raw, dari na brabi nagintintim may dita barangay outpost. Anya jay imbaga na di rabi a kinunam. Pino kinunana. Secret nga raw. Kunana. Wen, chairman. Kasta tinsungbat na ididinamag ko no anya ti problema na. Halimod na ka no. Nenenenay. Ang mga no panunot ang mga dapalimod may tidayay. Ay, saan mo? Tamok mo ti kinasingkot siya, chairman. Kastaman ti kayat ka. Talaga mo, chairman. Ta saan kayo kumaan na awardan, no saan kayo anasingba? Saan kayo kumaan na ilaylayon? Chairman, no ada kalukuan niyaw. Mala. Saanin aday ta kinasingpod ko ti pagsaritaan ta. Agbati ka manan di ti opisina. No adda umaya kagawad, ibaga masanin na pumanaw, ta si kamot ti pumanawan no adda papanam. Ay, un chairman. No ngay ibaga jay kagawad, nga damot papanan na. O di ibagam nga adda pangibabaw nakin ka. No ngay ibaga nang ibaga kini kagawad duming ta umay ditaw. Ibagam nga agpatinggaking kwa na tibilin ko. No sino man nakagawad ti umay, kasya ti ibagam. Sige, di ka nagdamag, tanatak-taka kaon. Ay, balitok man ti talang gutangan na ti vlogger. Ipudno man, ti may ipapan ka na kita. Amok na sana basta may irwarda kita. Ganibagata pa'y aya. Iti kado dagiti kuniber nga opisyal. Amang ano agpukaw akas laasok nga wan met pakakitaan. Nagsilimbeng dantun no maalda ti bingay da. Adula. Ay nahala ka. Facebook saman dita pakakumikuma marabrabi Ay. Sardeng mo daytan, umay kakat maturugan. Kunaklan nakaturog kan. Kasta ka man hindi napalaba sa rabiin. Nairide pa kon, ngam itay nagbalikid awan ka mat iti abay ka. Maturog ka lang ka di. Intun kwan, tintuman lang mapagsarsaritaan ta na di agsusuro tay. Ang mga nanyamanan, dahil pagpuy-puyatam Ibagamon di takachat-chat mo, nga ituloy yun nubigatan, ti saritaan niyo. Iyay, anya kachat mo na ti magbagam. Dati vlogger, asursurot ti isyo na daytoy. Ado ti bagbagana, may papan ka nagiti balbal ito. Anya, balitok manay. Wan, niya. Namurmuraya na ka din na oras dito ibagbagam. Na, kita agman na taboy-boyaan. Wan, tadi mo manatapan ng asabali ti buy-buyag dito silpon ko. Kita mo. Madipay tinakan mo. Ay, saanan? Sige. Yat kalatari na beno, isot kayat ba? Nyala, kitin ni Soping. Sip-siputan nakman gaya man. Sapay.
Gimaron sa manti, nakitketangan ta, mariknak man ti sakit ti bukod ko. Anya na yain. Naginataklan kas ladamot na daltag iti sikat ko. Kas ladamang sit-sit kanya. Ayan na nga. Imposible nga sirsirip itarag kang tirikap kitawa. Damanin. Ay, salbak nitan. Kumano tinagsakit isikat ko. At nagkaraw itirikap kitawa. Lukas ta. At dadi tatag sit-sit. Ang mga nutak di katag tatakaw dita. Pero kasla, ang sisit mo tinagsaw. Ayan tay patutak, tay suman di sarangkaw. Di na kon malagip, Gusting. Ay, malagip ka saan, babae? Hindi mo sa dino tinakakit kita aking kaaya. Anay ko. Dinsamot agnadnad ti sakit ti sikat ko na. Talaga nalipatan na kon. Pandir kakas makitan. Ngam adamat lang Kiutak ta, basitan. Adag-agalon anya. Nalain ka mga agas. Agpaiso amaagasan na. Saan kan sa mo tagagangay at tao? May sakan sa mo tadat-datlaga parso. Gusto ka? Di magkalaklabasit ka. Ala, yam amok man la ti magikon. Siyak nila kambana. Malagip mo tayan yam amukan ka ni Doming idi na panatawan. Sinaraktak idi iti may sa asardam akaadayo iti kasabaan. Malagip mo? Kasabaan? Tanyat kadam iti kasabaan. Basta, adda kayo idi iti kasabaan. Aguray ka. Win, malagip ka. Si kang agpaiso nila kambana. May isa ka dat-dat lang. Apay ang nagpakita ka kanyak. Sumurat ka kanyak lakay Gusting. Agasan na ka. Kasapulan mi ti tulong mo. Tangdanan na kanto iti adu abalitok. Kulitan. Balitok. Ngamdi. Pirngasan nakman eh. Kanyakan. Balitok. Ay na, di kan akanay-anay dita. Surutan na kon. Nabirtod ti agas mi ditoy. Maraway. Surutek nga ta. Ayan kon. Ayan nga tan nila kambana. Itaan ditoy ayan ni Sakam. Sa balit ibusis na nagsasaan. Sana nila kambana. Ay, di ka makita. Dumugan maknamin atap no makita na. Nangisit amon munyi ka, ti agsasaaw. Saan akamon mo nika? Uwan nga ba siya? Ang sisit ka nga, apayan nangisit ka. Siya ni Ambitan. Nalipatan na kon. Ambiton. Ay, kunak no ambuton. Ay, saan ka nga mamaw? Anay ko, gibaron sa abuton di sakit sikat ko. Sumurat ka kanyak. Nabirbirtod ti agas apangagas ko kan ka. Ngam ti agas nila kambana. Haikan kanto pa iti adu abalito. Anya, balitok manin. Taong-umam, maagasan ka pa'y. Awitam to, ti amin akabaalang inton agawid ka. Ay,
Aduh, awak. Nagsayatan. Nana Sofia, agreeing ka. Agreeing ka, Nana. Sino ka? Pandal ka ka makitam. Saan ang kagagangay anabiyag ngam sumurot ka kanya. Anya? Ni Gusteng, awan mo dito indamin. Inkuyog ko. Ngam nasanap tinangisit a parswa. Inalilaw na. Anya? Agsaksakit ni sikit nila kay Gusting. Imbagak asurutan na, taagasak iti unag tidaga. Di na ammo nga unag tidaga, ti pangikuyugak kenkwana. Saan asimurot adagos? Kat iti sinurot na kon, sinanabmatan ti kabosor me. Saan ka mauawatan? Ay nadikan agtaktak. Oh my God! Di nakiguyot saan nakasumurot kan ka? Sige ka. Kayat mo, asanan ang makahawid nila kay Gusting? Kayat mo, ti agbalin abalo, tinabiyag? Sana. Umay ka nga rudan. Babae dyan ang sanap, tapno mo. Sige, sumurot kan. Salbag na dyan ang lakayanan, nakakitalat babae, sinurot naan. Kasi makinidnap dyan babae. Umay ka tapar magamday dyan. Agawan ni Gusting mo. Anya, makinagawa ka ni Gusteng. Agsakit ti sikat ni Gusting mo. Amangan mo gundawayan dyan nangisit a babae. Kat buntong ama agaw mo, nagbuntog-buntog ka, sumurot ka niya. Anya, nita. Di ka agtaktak. Adda na birtod nga agas ama magbaliw, iti kayat na pagbaliwan. Kasano nga rudan? Ibagak man la ti agpaisun. Maibusan ti puli dagi jay nangisit a parswa. Awan lalaki dan. Isuan nila kay Gusting tinapili da painuman iti nabirtod nga agas. Tatlo makapaaduda iti puli da nangisit. Saan? Mapanta nga rudan o sino ka man? Gusteng, di mo itulog. Di mo ititinday na, di ka agpapuli, tinagisit. Sakbay na. Inumampay ti linaon ti praskita. Anyaman daytan. Nabirtod mat apang pabaliw iti langam. Iti sumagmamano nga oras. Tapno maagaw mo ni Gusting mo. Alan. Nabirtod ka no? Sige, inom akong daytaan nabirtod. Jackie padawat ni Gusting ka. Naituro ko lang. Nagtagay na pakiteng. Domi, mabali namin. Anan ni Rosa, agudong dakano kan nanang. Tada tindaran da kasangay ti kabats ni Rosa ti high school at taga-ilay. Mayat mo titi. Makasurtak kan makaride pa ka. Taday tamot ti sequence na. Sana ka makapanunod iti plat ko. Wano surata. Iturog ko pa eh. Kat 100%. Inton makariingak. Abdan ay diya. Aday ta. O mas ibayan nirita. Isa ayun nat ko kailan. Isa pa.
Nakay. Ay, bandiya talaga. Oh, anyaman day tamadain. Naktanganak sa madikibukod ko nasakit. Kat, Nasakit nga ron. Ay, mga no sana ka makatulog iti na ito. si Kati sana makaturaw. Awan nagdumaan yung katugangan. Ano, dimket at tabukot yun di takama. Kasla na ipigket daytan. Pagamam tanang nga kayon. Nga agor-oro. Saan ba siya? Di nakmanipadpatay ye ari tito garang nga manugang. Nyakit din. Tenga katawa ka. Na, Saan ka babate? Saan ka makaturog? Sigalak-lak kaya. Kastauna ti panang dildilaw mo kiniduming ka man naturog uno ari dagiti tuglap. Ngam, di mo mat kitaan tabagay. uy, saan ba siya? Saan kitne? Dagita lamatam tikit kita amot no ka. Ngam, kanya nga ro dita, no di ka makaturog. Di agtugtugaw kay ti agpatnag, bantayan na ka Ay, maturog. pantay mo ta. Pilitek Huray no nasakit. Anay ko niya. Ba't hindi kastoy? Akan anuak nga tan. Tala mapadasak ti kastoy Ay, pagilasin ng daytan. Alakay ka talaga. Kanyala kay mo. Ay, bagam mo. Agpay sumag. Di mong tupay lang amin aklunay. Kat, anya nga ron ita. Di ka pala'y baga. Akayat mo tiyang pamasahe. Rabi mo din. Anya ngay. Huray tiksak yung amok ka masaysta. Siguro ka. Enton bigatan. Kunana mo tlaan. Ay, no kasta. Masahista ti sa pula mamang masahe dita. Masahista. Wen. Sige. Ano sa mga rod dita? Ipabigat mo. Ang mga no kumaro pa no kung di masahe akit din. Matuluntan. Pili ng di maturaw. Di ka pa'y makaturturog ay masahin na kumabakal. Diyak mo tiyang masahe. Ang mga no kumaro pa dita. Makabaso lakpay. Kan may mayat mutlaag. No day tayo siksik na banglaw. Tibang masahin ka. Anya. Magabala, kaasi ka ba't piman alaklak kaya? Sige, masahiyan ka man langan. Ngamnay, di mo sapsapolan tayo magic tas sakon ko lang, ha? Anya. Anya na ita magic touch ni bagbagamag. Di sumay. Magic tas ti masahe day tayo masahista nga agpigurgur ti masahiyan na. Hingga nga agkisew. Yay. Intun ko an mayatan. Mayatin ko na nanton. Magic touch ka? Anya. Nagatukit din niya. Automatic timbag tinasakit na pa sa tibagbagay no magic touch. Sige, simpa ka tayo luton ka. Sige man nga raw Agpaklab ka nga ron ka, tapos mamasahe ka na yung bag. Mabitlaan, tala at kailan natin yung gadinawat ko kan Rosa. Dahil dyan, iti masahe, barang agbalin mo't wonder oil. Ay, apaw. Lakit isupingin na yan. Nagadungan muna. Kumusta mo tinasakit abukot mo nga, Chairman Pare? Mayatay. Ay, nakaginawak mo't base, titi. Panang masahe ni bakit kanya kidirabay, pari Borsyaw. Masahe nga ro ti kasapulan na rayta. Napunuan ka nga iti lamiis. Ngata. Di, no kasta, mayat nga ta, no daytay talaga nga mas masahe, imang masahe.
amo na dagiti makunkuna a points. Ay, ubo na. At dan sa amaw amasahista. Adang mawansabot din. Ngamnuan niya ti ko na makit. Di mapanta makiam-am mo kada kitang mas masahe ijay ispaparlor. Wen anya. Anu gayam itan tiyang masahe kada giti parlo. Nausok ispakunada. Mat. Wah, isikaman kiti no mapantapadasay. Taura siya kat. Ay na, pumarka. Ti sakit ti sikit ko. Sige man nga ron. Wen, pari chairman. Taura siya. Ay, no, daytay agpamasayakin bakay. Ay, masadsado. Ay, pasak komplimento mo. Ay, oray siya nga raw. Oray ni Soping Ang mawatak no daduma ta siyempre. Di namot amo talaga ti agmasahe. Ay, kasmat kan ni bakit? Apros lain mag... Yawon matkid dia. Ada kwartam ni paribor siya. At dapat imot sangaribot dito. Sig-utak na ito. Manipod itibasit na pensyon ka. Isuaya. Un paray, di damot lang aminan ito tayo na yun na asangaribot ti pensyon tayo. Hindi pa ilakin nagawan na presidente Pino day ta 2,000 amay na yun. Ako nada hanggang sangaribo ti intern ni ex-president Digo. Di manayunan. Presidente ni BBM awan sa pailat. Danto kung kunada ngem intupay ako nada. Ngarumat. Adon ti matay asinyor ngem di da nauray day ta asi kun trans akunada. Bareng to. No. Ada kinsan alumagto. Ngala. Umanay mo't nga tadaytan. Siya kundi makamo iti pagpliti tangag paili. Buludik pa ita 5 gasod mo. Bayadak to no maalam itay honorarium may. Ay, una. Ay, awan pari ko. Talaga mapantag pamasahe. Sige nga raw. Ang kasano. Awan mo't mabati dito yung barangay hall no, pumanaw ka. Irikip ko na. Ang mawagak ni Dumeng no, awan aramidin na tayo so agbantay. Sa may sa sumangput mo't lang ni sekretary. Tadalang in-submit na report ije munisipyaw. Si kamot ti madanin ko dito'y barangay hall, Marisupeng. Wan, marisimang. Sapsapulit man ni Gusteng, takunak na adda dito. Saan ko nga min anak kong taksilpong na? Aya, Isut pa kasurunak no daddo matasan ko amakunta. ang mga nagudong malt. Wagak nga rod ni Dumeng, adda ka nung matidya kabisera. Adda gayam ginagara na ijay, kat pinanawan na kano dito, ni Gusteng. Nukasta, agpadatan Agpada nga. Sinurot ko mat ni Borsyo Mare. Ada na kay baga kanyak, main may dito'y barangay ho. Saan ko mat amakuntak, tada sa nga ili na ijay balay. Sapsapulam mat ni Pare Borsyaw. Huni nga rod Mare. Nagloko dagiti alalakayag. Napandaman nga tani, tinapananda di da nagpakpakada. Adda magtaman Mare, parang adda nakakita kadakwada. Siyak ni Chamin, expert masahista, mangilot. Punak man langan, all around. Kastaya! Ay, anya nasiksi ti boses tangang bapo na alok magnan. Baliktad sakat buru-buru ti rupan. Anya dyan nagan mo, Charmaine? Wino, Charmaine? Oh, saan Charmaine? Chamin na talaga, lolo.
Yan, lulo. Ay, nagbayang ba't nga may bursyo? Ano pa niti siya rin? Isok mati masyahin na doy. Ate, lakayak launayin. Aya, iti pa nagkita neneng. Ate adeng. Medyo. Isa po, nagsiksi ti boses na. Ano jak lang makikita ti buro-buro arupa na. Ay, pag-arupa kaslang grup-grupa may isang artista. Ay, kaslaki ni Jindel yung idol ko. Kwa. Di ka matagsasaon, Lolo. Apay nga, dagiti matramay ko tikit kita. Imbis ako kumita ka kanya kiti ay to Kway. Naglulukmag dagi karamay mo. Siguro, gapuday tayo ti panagililot mo niya. Agpay so dayta. Adda aming ditang all around amang nilota. Amo, iso nga akas sa dagiti ramay ko. Agramas-ramas akpay ngamin, iti maarami dalang kunis. Iyay, ay susap. Sa bali lang nagti pagkapagkalat, titak-tak yung dakan gurgurong tagti customer ko. Ano saan? Agapro-aprosa. Sa konto ramas-ramasan, tagti mas masal da. Iyay, niya. Wan, Lolo. Ipilit na ang Duma, tudok, kikpay, dagiti nagkukut, urat na babaan dagiti tangan ko. Sa kunto guyod-guyodin dagiti takyag, dagiti saksak. Nagmayat. Nagmayat kit nga tantirik na. Anya, palindatan. Uray jak makikita ti rupa na masakin na. Anya, Lolo, masahit Ay. Wano, urayan ta dati kadwak ang masahista kan ti kumparin. Kwa. Agidan kayo to na mamasahe ta pagsaglisaan da kayo. Okay. Wun! Urain ta idan. Ninto kumparik ti masahyam. Tasak ti masahyam jay paumay akadwa muin. Oh, sige. Ay, siksikan sama ti masahista dito yung manang. Ading ko nam kanya. Ta sigurado nga ubingat na adayo mamsika. Sweet 80 nakpailan. No, that's never been the case. Bakit launayin? Ay, di ba nagkitam kanyak tata? Aya, ay, sorry Kuna namin no. Hoy, saan aga po ta guwapo ka alakla kayo? Dantit uy-uman ti rupa ka natatag iti nag-imbaganti ka mo. Hasit ko na ito agraman ti binmote ti pamagik. Kita ti asit Ay, ko. saan? Di ka wikiyawin, ading. Ay, maray awak kit. Sikat ti masahyan na pari bursyaw. Urayit di kadwa na. Agam pare, Jay. Urayit di may sa masahista. Ay ading siya men. Isyon ti masahyan mo Ay, ay. Ay! No, kasta talaga din nagkayat amang masaykan ka, Mang Gusti. O sige, sige ka, agbabawi kan pa no saan ka kontento. Iti masahe jay kadua. On the way akon, kunana itay ni Delfina. Ay, no kasta dandani nga ro din. Dandani at talaga. Hello. Ay, adakan gaya mo, sis! Okay, mabalin tayo ti Mang Rugi. Sika ka no ti Mang Masay kini Lolo Gosti. Kayat kumagtana, taday ti kumpari na anagwapo, ti Masay. Bakit ni Lolo Gosti, Delfina? Kakamachamay. Pagpilpilyam la kanayo dagiti agbalin a customer ka. Salbakan. Nagsiksi pa maging apo. Oral ti makdersan ti limlimaan bat-bati abong ko. Ay kapoy ti makalyo abosis na. Maalangarudan, mapantayon di ta kwartaw tarugyan tayaw. Aglumbata chame. Pinalumba. First time, first year. Kasano na ita, ading Delfina.
Tignalumbaan na panagmasahe. No asino ti kamayatan ti masahe na. Kan no asino to ti agsuble ti customer na. Apay na ang daytoy, Lula. Ay, tagayam ti warm up ang akon ko na. Back to back. Nasamay ti kastoy. Hinay-hinay pala ang tirugina. Narigat no bigla ikapakaatan iti traditional amasahe. Amakon ko na. Tama nga no igor-igor muntuki day. Mayat, Lolo. Barik na tinagsan ko. Dagsan ko nam. Ne. Kunak no. Ko'y panangipagarup ko lang itay kat back to back. Talagamot kayo back to back itan ading Delfina. Kastoy, tinasaway award up iti masahe. Agpadagsanak ka. Mawarm up. Dagitay urat kan mas masal mo lana. Sabay ang masaya. Kastoy gayam ti ispa. Nagidaanak mo tan. Pinagliban nak samot. Wino ilad-iladan nak. Ang mga no sa basa ti pampanunot ang lolo. Bago nga style ti masahe ti kasto. Tarumbang ko ba iti dakulap ko ti masahik dito'y bukot yo. Sakbay ada dito'y tangan ko. Da ito yan mismo ang bukot ko ti may pandag. Sumod lang. Lagid-lagid nga kastam. Sabay. Marik na ti Mayat tidagsan mo. Bukod mo gaya pa talaga na dami lagid-lagid ka na gitimasal ko. Ay, iso na lang na. Ay, dandari. Sanak sa na makangas. Kasanumot ka ng kaya. Di ka relax. Maala, gustong day ta-awarm up. Rog na konti tradisyon. Masahe ka ba kayo? Namday, ang mga sakitan kayo. Ano saan yung nga ito red Nasakit ti masahe. Ang runa no kastoy katangka. Dagi ti muscle siyaw. Manusak mo talaga ka ngam. Naglagad to pa yung masahe kaon. Nasakit unay, Lolo. Grabe, usunan, mandyakon, matayak sa magkain. Napay uday tamalang ako kan kabursya. Na, say open na kuno tsansingan na. Anya at tsansingan ka dita. Nambara ako na laklakayan. Dita ka manlangat. Si Mang mabitla ay. Apay. Mo kamaditi atap mo itinasayop mo apayod ko. Napan kami ngamin nagpamasahe kini Pari Gusteng. Kaya? Wan, ang rutilana day tamang angot mo itibado. Angot day wonder oil ni Chamin ang masahista day ta. Kaduam gayam at talaga ni Chairman. Nagrana kami ken Marisope ni Jay Barangay Hall. Kasapsapulan na ni Chairman tadi na makuntak. Nagkuyog kami nga road. Ontan, naibagatay tanod ang nakita mi. So ang nag-aawid kami. Masurod tadi na makuntak ni Chairman. Nasakit kanot bagbagina. Katidi agin inistorya kami.
napan iti panagmasahe. Iso napan kami na. Sirigat na no apaan ni Mari Suping ni Chairman. Saan ka no nagpakada? Madita pa'y odbo asim mang gusteng. Na, Apay, sa dino tinagil-iladam. anya nagililadan. Una atanay, uri lakas na nagpunasan ng day tabadaw. Kita man ay, ito ang masayop ko. Daytay lana, pinagilot niya, nagpailutan mi. Ayun, rugit ti bukot na dayta, naipunas-punas di tabaro, kidi minasahin na. Ay, amukan. Ay, naisursurotak lang nga may kinibari borsyaw. Tako na nasakit ka numot ti bagbagi na. Kasta akmat ko na, isu aday jay, mapantag pamasahe ko na na. Asus! Kanya na isursurot ka ako nam. Si kakit di angat at tinagragot ang panagpamasahe, ikat ni Borsyo tinaisursurot kan ka. Ay, saan mo ta? Di oray yung katamagan, awaga mo di ta cellphone. Saan ay? Nay, dawag nagpaiso ti cellphone ko. Hindi pare Borsyo. Disturbo. Hello pare. Ay, saan mo ta si ka ni pare Borsyo? Si kamot gaham Mari si Mang. Nisuping di kayat mo akasarita. Sige mabit lang. Itad ko ti cellphone ko. Anyat kinunang marisimang. Si Kamano kaya't mo amapan tamari Suping. Isutala ang inayad at akalbangan ng ang pamasahe. Ay kat, one might. Kaano di ipapanda? Si kabat kit day. No nawaya ka ita, di mapantay tan. Ayun, Mari. Kaya't ko lang amakita nila nga nagiti ng masahe ka nagiti asawa ta. Ano yan? Day talaan, tigapuna. Wan, Mari. Ibagbaga ni Borsyo, anay dumduma kanot masahe da ijay. Ang mga no, sa bahalag kiti ang masahe tinaramid da. Anya? Sige nga, Mari. Kastapay. Ang rubuatak na mapanta. Sumuglan tamit oray kat ang dapay oras. Ay sige. Sige, Bye. Ya, sige gusto, ngagbati ka mo tito'y balaywan. Da kami mamait, di mapanag pamasahe. Asawa yung gayam ni Chairman Gusteng, nana. Wan, naanak ko na napay ka dyan. Ay, isulatin ng ibaga, nagmayat ka niti masahe o tito'y. Ayun na. At ay ta. Ay da. Mayat, nana. Marik na ang tiwarm up ko dito'y bukot yaw. Warm up ti kasta. Wan. Tapno saan mabigla ang mga sahay. Pasapul ti warm up akas tao'y. Ay na. Di sikatin ang masahe kinigustay. Ayo, nana. Ngam, di na naipturan ti dagsan ti panagmasahe. Agure ka man. Nakapaklibak iladan naksamot. Nagida ka di tabukot ka. Nana. Style ko daytoy. No kasta. Inilad ang mga rod di gustay. Anya kita ti masahe ti kasta ngay. Madid sa. Nadagsan ka. Nagduduma ti estilo. No adamang badag iti masahin da. Adamot magilad-ilad akastoy. Nadagsan ka. Di ba't mayat tirik dayaw. Marikdahan yung tinagsan ko. Magustuhan ko makikita ng masahe tinagduwan. Na itunduma ang masahe tanong. Kukawin sakit sisikid ka. Alang arodan, sige. Ituloy mo nga ron ti agilad-ilad dita bukot kon. Madiktats ko naman.
Di nak mo na idagsunan nanayin sa anak sa namakaangas. Sa pagkagusti ka nagpailad-ilad kagaya ma. Subang putak tulan. Ayun na. Oh. Nagtagtagahin pa ka man